There will be ups and downs pero ang importante kay higugmaay gid mi. Asa ang uyab? Tuwa dito. Nasa na dapit? Nas Luis camera. Ngano man ang nagpatalikod? Ambot ngano na siya? Pila na makatuig? Mo 1 year pa. Pero kani nga relasyon dili ni siya tago. Dili noon. Unsay pinakarason dagay ngano imuhang uyab nandito sa likod sa kamera? Maulaw daw siya. Pero kunong panahon na no, kung mabulaw-ulaw ta di ta mahalin, may kay nahalin siya nimo. Okay, kauban man mis trabaho. Sa kadaghang katrabaho nimo for sure. Nganong siya may nakita nimo? Kay siya ra gyud mo stand out gyud. Kay gatago po siya sa likod. Basi. Bita-bita nganong siya. Buotan, siyempre, mao man gyud na usually ginalantaw nato sa usa ka tawo kung may gugmata, di ba? Ang batasan gyud una. Yun saan mo pag-identify sa batasan kung dili pa mo murag as friends mo? Ga-start mo as friends? Wala kayo may nagkuan interact pero makita ko niya. May man siya ka jam, may siya ka storya. Pero dili siya evident karong adlaw. Karon lang yung panahon naglibo nga nuwa siya ni kuig nako. Pwede tayo mamatang magpa-invite sa iya ha karon na? Bitaw. Oh. Kung kani tinuod nga gugma mo duol jud ni siya. O tawa. Mo duol ra man din eh. Kani atong pakpakan, natay live audience karon pamakpak mo. Ay naara man day yung uyab. Ali diri. Nganong karon pa kani sulod? Hindi mo akong gipugos. Wala ko Ay kani siya ba sa tanang butang kailangan pa pugson para mo sunod? Depende po. Kay usahay mingon man din sila sa rason. Wala ako smooth ana. Pero ikaw wala ka ganiha sa mood. busy ko. Og kaon. Unsa pa ilaing mga qualities sa iya nga morog nakapa-attract sa imuha? Makalingaw gud kay siya. Like funny gud siya. Funny siya. Do you have a knock-knock joke? Wala. Di siya funny. Wala may... Lang for him akong joke. So ang joke sa imo exclusive sa iya lang. So mura og private ra gini siya. Sige, inyo hapon na. Unsang rason ngano napaoo ka? God-centered. Giunsa nimo pagkabalo nga God-centered siya? First banding na mo was sa... Simbahan? yeah, simbahan? Kailan ko niya sa Bacolod, nag-church mi no. So far sa almost a year ninyo nga pagkuyog-kuyog, na may mga wala gi nasabutan. Oo, syempre like normal man na ay mga conflict, like na mga misunderstanding. Pero by the end of the day, ang importante ra gyud magpasaylo ay magsinabtan ay.